Straight to the Sa point. tikas bahin di mahigalay nanukot og utang. Nanukot lag utang ha. Gipasingin lang siya nga nanong mo nang gisumbag. Pero matod niya nanukot lag utang. Ato lang ikuan kay nakadugo ra taon naong ani dong. Ato lang siguro ang ikuan siguro i-blur siguro kani. Gisumbag niya kay ni anak ko no kay nanong wa man ni. Kini dili pwede na i-blur ang katulang iyang naong siguro kato nagkadugo. Ato ito blur sige pa ato paminawon ko ni dong be. Ansa ni ko na. O kani o. Oh. Kahilak ta ng isawa mahigala. Pati hilak ka sa asawa kay Wala kami nadulong! wa man sa manong. Niliyan na kami sa utang ninyo! Sus Ginoo ko. Nangutang. Gisinglan sa utang nanumbag. Oy. Kuyawa. Kami nadulong! Niliyan kami sa utang! Oh, nagkadugo ikaw na nang kadugo dong kana napita mo na ito blur. I-blur. Kay iyang bana in taon kanang naong siyang bana oh. O kana i-blur napita. Katong ganina ay lang to i-blur tong ganina pagsugod. Sinutsukay! Oh, kana. I-black and white lang ning kuan. Oh. Grabiha sa kaway batasan sa naday. Uy, utangan sila. So gisingil sa utang, gisumbag. Unya gipasingil lang gananong, wa na nanong, naningil sa utang. Kuyawa ning kalakiha. May utangan ka pa may isog! Ginoo ko. O ning ingon utang lang ang may forever aning kalakiha. Utang lipay. Singil likay. Utang lipay, tingbayad likay, singil sumbagay. Kani o. Akana pwede na dili i-blow ng kuan na pita. Bida ni. O kani o. Wala kami nadulong! Niliyan na kami sa utang ninyo! Uy, taon po naningil sa utang. Ipugan niyan ba na? Kaya lisod magkain noon. Kuyawa mga disgasya ng kalakiha. Sura sa ng kalakiha. Nadulong! Niliyan kami sa utang! Kaniha, unsa man din ni mahigala. Kung pagtando na utang, unsa man proper procedure. Straight to the point. Paita ining sitwasyon na mahigala. Kung maohon ganin ni store, kaluoy sa tao, nos, nagpautang. Kaluoy. So naningil sa utang. Natural kay sabisan unsa nga paagi ha og nangutang ni mahigala kay unsa man ngano nakautang. The fact nga nagpautang na nitabang na nimo. Unsa inyong sabot ana do na ba nagtubo or unsa? Nanginahanan ka kwarta, wa kay kwarta, gipautang ka. Dako nang natabang day. At least na naluwas ka anang panahon na ba? Labi pa kung kanang pagpautang, imong gipuhunan sa imong tindahan. Pero mo lagi na, kining tao may gala doon lagi mga swapang lagisad. Pag utang makagalaan, lipay. Pag tingbayad, likay-likay. Suktan, sumbagay. Ato na lang gagi kato katawa ha, pero naluoy ko ining kuan. Og tinuod ning sitwasyon na may gala bida. Ngano man sa nga iya mangisumbag? Natural lagi na ka na maningil og utang aron nga di ka singlan sa mga utang bayad ka gyud. Mao na importante. Na panalitan usa ka sukot medyo gahi. Da madto lang gi ka sa numero 1 og inani mahigalang barangay patabang lagi sa kapitan o sa indaykin. Para mapatawag lang sana mahigalang para mahusay ba ang atong tuyo nga mahusay kay kumuabot gud ang korte kaning utang mahigala mahimo man pero medyo madugo na kung tuwa dito. Labi pa kang utang pila may utang. Kung ang utang ginagmay ra, ihusay sa barangay, iadto sa kapitan, mo tabang ng lupon diha paghusay, at least di mo makagasto ka abogado. Kay kung ang utang kantidad la 10,000, 20,000, 30,000 yang mangabot pa mo sa korte, ang inyong bayranan sa abogado labaw pa sa inyong utang nga bayranan. Ako lang nangyagi kato katawa ha, pero subong pamalandungon. No, subong pamalandungon nga ningadto sila nanukot sa utang. Sus gisumbag. Wala man sa manong, wa mi manong. Nanukot kami sa inyong utang. Gahian po nimo bayad og utang. Kini for awareness lang ni ha, og inaning klasiya sa tao ayon yung putanga. Kumauhon magaling, ha? O, gisugat o sumbag ang naningil. Kuyawa no? So katong mga
tigpatantog kwarta, tigpautang og kwarta, siguro anyo daan ng batasan na ninyong pautangon. Kaya basi niya hinuunog, ikaw nga nagpautang, ikaw na may kung hinuon na ng kalakiha. Katupong uban nga utangan ni store, isito lang ninyo klaro diha. Sulti lang mo klaro, o panalitan, di pa makabayad, musulti klaro. Mutarong nag-atubang. Napoy uban pang para mungutang daykin nga maikay madag pasalig sa lagi. No? Oh. So, kini sitwasyon na makikilaan, doon na po yung ingon, joke-joke ka ni store nga, kung na kay utang niya, wa na kuno kakatug sa imong utang. Kapoy na kag maayo, saon ko bayad akong utang, na stress na ka. Ang mayo ko nang buhaton na tawgo nimo ang imong giutangan, ug imong sultian nga di ka kabayad, maglisod kag bayad. Aron nga makatug na ka, nya kadto nagpautang, mao na pwede katug. Bitaw, kini bitaw ang pagpautang mga sukit ni paminaw. Kana masaligan gyud nimo na, no? Mo na og arikas bangko kay kinigong pautang laybag arikas sa silingan mangutang, wa man ay daghang requirements god. So mo na nga angay pasalamatan nimo day kay napasabot nga nagpautang siya, nitabang siya. Kay adto gud ka may gala mangutang sa bangko, pertin daghanang requirements. Usahay kapuyon ka na lang. Mag-loan ka bisag mag-loan ka para sakyanan panalitan, CI ka man gyud maayo. So sihon ka man yung mayo, doon na ba kay capacity bayad ni store, mo man ang ilang negosyo sa god. Mangutang kag yuta day, o mangutang kag kuan, balay sa pag-ibig, ina na, ay sususihon yung kag tarong. Kung nani mahigalang sinilingan nga utang, dili ka lisod-lisoron, mabita na ka ng turko, bisag kung saon ni mo na mahigala iyon nga, mahal ng turko, angay nang wagtangon ng turko. Straight to the point. Hanto doon, lisod ka na wagtangon ng turko day, kay inigpangutang ni mo sa turko, bisag araw-araw na. Ang turko manggod mga higala, paspas por pag-release. Why daghang pangutana ba indikin? Bisa pagwa kay mga kwan, nga ka, asa man ka na, nako pwesto diri, nako'y lamisa da, nako'y pwesto, ninda kong lamas. Apotangon ka sa turko, why daghang pangutana? Why requirements? Ya, basta importante lang, balik sa turko diha, napay mong lamisa, kaya balik sa turko, wanay mong lamisa. Wala doon na ito, merkado mahigala nga nasunog, ang turko puting hilaka, oy. Asa man may sukto na ito, iniron nga, naman ang mga stall din, mga lamisa, asa naman to? Pero kining turko, hinog mo pautang, dahil di po ni pwedeng sumbag-sumbagon na yung dako na bang tao ni. Mosukol sige na sumbagay. Pero kini, ang magtiayon taon, puting hilaka sa asawa, kay ang iyang bana, maoy kuan mo gi sumbag. Naigo taon ning kuan, wala na ko ipakita ng iyang kuan kay dugo manggod. Nakadugo ang naong gisumbag. Mura ba to gamitig? Kanang kuan no? Naigo man higala kanang gahi nga butang ba? Sabay nga na pitsikurno day. Sa kuan man gyud na kadugo man taon ning iyang bana. Ato ipakita ko no balik names be. Ato names, kato names. Kaning napita names, blur na napita, o kada sakto na black and white na napita kay na may dugo. Kaning usa kani, ay lang sa black and white na, pwede na Kani Hilak taong asawa sa kan. Labiha. Wala kami na dulong! Nalingyan na kami sa utang ninyo! Kuyawa, Paita. Wala kami na dulong! Nalingyan kami sa utang! Nagkadugo ito. Kini babae mahigala, napiskan sa dugo sa iyang bana day. No? Kani ang iyang nagkadugo taon iyang bana. Siya yung una sinutsukay! Singa kayo ka! Yawa ka! Sus, Ginoo ko. Paita, no? Mo ni nandangatan hinuon nila. Tama ba yung utangan ka ba may isog? Kuyawa, no? Kuyawa ang kinaiyahan, no? Mapay mangutang, mapay arugante kayo. Luya taon sa asawa, mahigala, pati hilaka sa asawa.
Naningil sa utang. Lupik sumbagay itong iyang bana. Niining maong lalaki. Pinadulong! Pero ano masangkot magsumbagay day? Utang ninyo! Wala pinadulong! Nandiyan namin sa utang! Sus Ginoo ko. Luuya taon sa doy. Siya yung nanunsukay! Singa kayo ka! Yawa ka! Kuyawa no. Isura na yung bana ni mo na nasumbagan yung bana nagkadugo. Nano unsay may tabo na so physical injury si bako nano ba sa naong. May utangan ka pa may isog! So kini for awareness ya kanang anyo pa utangan ng klasiyas tao inani. Paita no. Pila man kapoy kantidad sa utang ani day? Ug maohon ni. Pinadulong! Nandiyan namin sa utang! Naningil ra sa utang taon. Suga tawhana oh. Isinglan sa utang may gala. Wala ba pinadulong? Nandiyan na kami sa utang ninyo! Ah, gipungan lang ning lalaki kay basig magka kuan pa hinoon. Wawa sa nang kalakiha oy. Pinadulong! Nandiyan namin sa utang! Siya yung nanunsukay! Singa kayo ka! Yawa ka! So kini mahigala ang pagpautang og sa man ni ilan ni negosyo nga pautang or kuani kana na ang lisod man kayo kay man simpre maningil gyud ka. Imo gyud ilailaho na dughan do nagay mga lessons nga kuha nato ani no. Kada bang ikaw ba naisay maing tao ka. Mopautang ka simpre manukot ka. Ug namag kanay patong or way patong manukot sige ka kay mang imo man hinaguan ang kwarta. Kana may uban po na nga, may pangutang, may kay mo explicar na nyigting bayad na may kila, murag na amnesia. O magsugat, may kila, murag lang giwin na hitabo. Onya, karon og suktan, lisura po ng suktan, onya, kung ano noon, gipunggan na niyang bana ng usawa, gipunggan na usa ka lalaki kay nasumbagan man, wala na ko ipakita ang kadugo ha kay lisod man kay mabadlong man tas mitagod. Piting kuno sa iyang naong ang iyang nabugbog iyang naong ni store. Katong iyang asawa god mo na ang ipa black and white na nako ni kini black and white na ni kay diha na misik ang dugo sa iyang kuan sa iyang sinina. Katong iyang bana mo to. O nakadugo ang naong taon. Kusog ba kayong awas dugo dai sa naong. Murag na kuan bitaw na pikas ang iyang kuan murag wato gamiti wa ka to magtuasik ang dugo. O baka to'y sing-sing nga dako ba? Nya pagsumba ka na dito kaigo sa may agtang. Gisi? O hilak in tao ning asawa mga kaigalaan kay mo ilang nadangatan paita no. So for awareness katong mga kuan din ha, at least kaila mo anang klasiyas tao. Likay mo ana. O ikaw tigpautang ka inanang klasiyas sa tao, alikay mo na kanang bangko no. Kanang bangko dai grabe kay ilang tungod po na sa ilang negosyo, nya tungod sa ilang experience ba. Nga mangutang kag bangko pagkadaghan na lang yung kaayong mga pirmahanan ni store, ha? Kana mangutang kag bangko na, di ka na madagkidat-kidat. Ayuan ka, payslip si mo, mo mga kuan na, o kung sa ba magkabayad ba ka ng kalakiyag, di ba? Ha? So, kana, ang mangutang kag bangko, lisod yung hinuon yung mangutang kag bangko kay daghang requirements. Muna nga kanang mapautang-utang diha og patubo-tubo, basta di lang po palabi pong pagkatubo. Musalir gihapon na kay tungod mga higala daghan ang mga kaigsoon nato labi pa ini mga manindag mga lamas kana na sa merkado daykin ano uban na naninginabuhi lang unya wa man mga ID ganin ang uban indaykin way mga requirements labi pag adto ka sa bangko pangayuan makadaghang pangayoon na kay kuan sa BIR na kay kuan daghang pangayoon
Nang kaning naa ka maninda diha, ninda kag isda, ninda kag manok diha, ninda kag mga lamas, o kay ikapakitang mga dokumento, ang pautang nimo imong silingan. Ni pahuwam nimo puhunan karon or kanang turko. Subot pasabot nga ikaw mismo naluwas ka ng panahon na nakakuha kag puhunan ng panahon na naluwas ka tungod sa imong sa usa ka tawo na pautang nimo. Nya karon mahigalab. Sus Ginoo ko, kaway batasan para nako no ngilad kay paminawon. Ha? Ngilad kayo. Nga gipautang pa. Unsa man ka di ka mapasukot sa imong utang. Oh. So kini pong mga manukot sa utang tan-aw ninyo medyo gahi gyud. Ang uban ana kanang mga anak gyud pa utang dai kamao sa mo tan-aw sa taong kabayad o dili. Nya kanon dili kabayad tistingan sa di sa kung pautang ani nga kantidad kanila sa aron simbako og di gyud kabayad na imo na hunahon totoo da. Sige imo na lang na. Chance to experience na lang. Pero kung dako-dako yung kwartaha, imo man ginasukton. Na ang problema, di na yun magmagahi yun at mag-abot sa kapitan. Kanya, dako-dakong kwarta na, mag-abot sa kurti. Nagyo yung mga inana. No? Gahi pa sa akwan. Inig pangutang, perting may pudag, paluy-luoy, perting bayad na mga higala, pida. Gahi pa mga kagilaan sa akwan, dunsol. Nang gahi mabayad og utang, yan ta mahigala nga kini mapalimot-limot lang, di la po na physical na po kayo. Mas gabi ka worst na gina. Di pa mo bayad og utang, kanang uban, kan lang kaday, di bayad og utang, pabaga na lang sad, sugat may gala, mura lagway na hitabo. Pero kanang manukmag pagyud kasi mong giutangan, foul na sa gyud kayo mga sukitig paminaw. I hope nga kining maong magtiayon, ilaging ipasaka ang kaso ini. Kay kini, og dipindi mahigala sa injury anang nakon sa ambana, hilaka taon sa asawa mga kagilan, di ilalim. Nya katong bana mahigala, pait sa to siyang kahimtang nga. Isukmag sa laing lalaki at tubangan siyang asawa. Nalupig yun siya in taon, ha? Straight to the point. Isog kayo, mayo mo dag pangamot ning kininangutang. Mao siguro nga, kuan, nagsalig mga sukitig paminaw. Straight to the point. Kasunod ana, mabutang yun kag kuan ana. Kana mga tao na diha, ayaw mo pautang ang klasiyas tao. Kaya delikado man ikaw may sunod nga makatagamtam o kapaitan anang kalakiha. Ha? Oh. So kadto ang dunay mga inani nga mga sitwasyon, labi pa inani, duda ko, puhunan ba as kalendarya oron sa ba? Patanaon ako day, hasta ning iyang negosyo, mapiktanan na ni Daykin. Sabay, ganahan mo ka na, agig protesta na sa bayan lang, di, tanahan mo kan. Lisod kayo ng anak ta, to suportaran ng ina ng klases tao. Ma-discourage ka ba? Ha? Kang tao nga muhimo o kadaot sa isig katao, labi pag way batasan yun, kanang way uwaw yun kapag kakuan ba? Sama ani, nga gipautang mahigala, wagi uwaw. Himo yun mahigalag buta nga dagmal yun. Nakahatag mahigala og injury. Ha? Kadugo ko taon, pagting kusuga sa agas. Ako lang nang gipa black and white, kay dili maayo mahigala nga makita sa mita. Og sa mga tao, no? Namantay community standard sa mitang atong gi-follow. O sa KBP code, mga sukitig paminaw. Perting hilaka taon ning asawa Grabe ha. No? Nadangatan ninyo sa inyong kananaang pagsabot. Yan ang panahon nga nangutang pa, imong gipabaylo, imong gipautang, pagkahuman karon mao pa nagibaws. Di nimo ma-imagine unsang klasiha sa tao na inana mga sukitig paminaw. Straight to the point.